Mobalor sa 11.8 million pesos nga kantidad sa illegal nga droga, partikular na shabu ug marijuana, ang gisunog sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA Region 11 sa usa ka heat chamber sa Philippine-Japan Active Carbon Corporation dito kini sa may Malagamot, Panacan, Davao City kagahapong adlaw. Sumala ni PDEA 11 Regional Director Eileen Lovitos, ang mga droga mao'y nagsilbing ebidensya sa mga decided drug cases dinhi sa Davao Region. Gibutyag ni Lovitos, gisunog ang mga droga aron dili na subling magamit o ma-recycle. Stated sa banaod, no? Mandated na siya sa RA 9165 na na-agree destruction of illegal drugs. So ang inyong na-witness karon, mo ka na siyang tubag na walay na himong pag-recycle sa mga confiscated illegal drugs. Ana sa 771 gramos sa shabu, kung nasa 11.5 million pesos ang estimated street value, samtang 2,909 gramos sa marijuana. Kung nasa 253 million pesos ang kantidad sa mga drogang gipangdabdaban sa heat chamber. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyo Man Aimee Ginita, Tatak RMN.